Ma, Ha? gaikog. Gaikog? Ha? Unsa naman sad? Ha? Gaikog kwarta? Ha? Sige lang mo pa ngay kwarta? Ha? Unsa pagtuon niyo sa kuha? Ha? Nalibang og kwarta? Ha? Kay kung nalibang pag og kwarta? Ha? Tagaan gyud mo. Ha? Tapulan gyud kay mo dere? Ha? Unsa naman sa di may rason? Ha? Nanasa mo'y amutan? Ha? Nanasa mo'y project? Ha? Tikasan na ba kay ka? Ha? Kay 20 rin yung amutan niya, 200 mong panginyoon. Ha? Mana nasad ka nga na may research. Ha? Sige lang mag-research. Ha? Unya itagay, i-outing. Ha? Tikasan na ba kay mo? Ha? Panarbaho mo. Ha? Panarbaho. Ha? Para mga kwarta. Ha? Di kayo magsalig na ako. Ha? Ano sa pagtuon niyo sa kuha? Ha? Nalibang o kwarta? Ha? Awa to mong panty dito, oh? Ha? Wala to ni mo labhi. Ha? Dugay na kay to.